tudan karon guys kay tinulang kulampag mo ni siya. Dagko kay kulampag no. Sige nga sinigang man unta sinigang man unta ni wala may sinigang powder palit pa man atong sinigang sampalok unsa na oy. Gayon muadto pa tag kuan muadto pa og tindahan pila ka oras nagkuat panghupaw lalo man nga na ta kuan kanang tinulang bangus shout out dai ni Sir Hilom ni Ma'am Chloe lahat ay nag-harvest sila. Ang hatag ani niya is tag 150 ra. Ituro ko sa kulambugan magkuhan si mo ID ma ha. Kahit para clean aw. Nga na. Wala ko rin gibutangan og kuan. Bitchin ka. Makaupaw daw. Tinuod, makaupaw ang bitchin. Dayon, ang among kanon is wala namin naglungag, amo arang giinit. Kuan man ni siya kanang naglungag panihapon ba. Kasaba ba hindi nga ay manaman unta ni kaon. Dito ko sa garden mapas-apas. Tuwali kag dagat. Mura po siya sinigang di ay makin. Namali siya kamatis. Ni aslong po dahil siya. Yun naman siya katong sinigang nga. Aliton sa merkado na anay gimix daan ba. Ni aslong man siya kay aslong man yung kamatis. Dako kayo sinigang mix. Ayan. Sabi magpa-shoutout kay hapit na ang time. Si yan logic. Uy, birthday din ni Kuan. Antigo gahapon. Wala siya na ako mag-greet sa video. Kaya hangyo siya nga magpahimo og video. Tungod sa kabisi. Dito magod mi og Nambugan. Happy birthday Antigo BXU from Butuan. Pero naa siya kagayan kay nagtrabaho. Ngayon, si GM Kunanan katong taga Bukidnon. Birthday niya. Ang kang Antigo gahapon ang birthday dayon kang GM karon. Ang kay dapit sa ulo man akong ganahan.
ila gahapon is nagluto sila kinilaw nga bangus. Kabalo mo luto anak. Balo na tam kaon pud kabalo mo luto. Usod man na good. Ang bukogon ba ang bangus nga. Ano og kinilaw. Nalikos. Dagko ay bukog, oh. Waon na siya. Mani mo sangit kay mo hang. Tapos kung luto. Hubat yung luto ron ba? Hawa! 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 Mana mukha man? Ingat lang, kapwa ko sabaw. Wala pa yung i-edit. Wala na. Di ba? Nani siya third floor nga balay. Pag adto sa sulod, naitaw dito nga mukha nito dagan. Makuyaw na lang ka. ang gaabri mo ni nahadlok. Ngot pa ni mong marang, Deb. Kuha, Deb. Ngot mo kuha. Ini na. Gayon. Tapos nga kami, ni Tashilip Vlogs. Dahil nagbisita siya sa akong live gabi. Na siya. Diba? Hasaan ni Samis Oriental. Cagayan. Then wala ko ka adto gabi kay ulan sa kon. So, salamat ni Sir Carlo katong pulis di gahatag sa ticket. Thanks guys kay ako anang dusuan ang inuunan.